Bantay mo sa area. Kaya marag delikado kayo ni. Sige, Sarge. Musunod rami nimo. Sarge, unsay problema? Naata sulod sa silent zone. Ayaw mo kumpiyansa. Sarge, basig naa sila dire. Unang karon, igmata. Kay limit na lang tong bala. Tara. Sarge, okay ra ta dire? Safety na ta diri. Pero kinahanglan magdubli amping ta. Sarge, dali ana, kay gutom na kayo mga unta. Sige, pangandam na mo. Sarge, mga una ta. Sige, sige. Kinakahaling na ko. Okay, diri sa mo ha, kay manghi ko. Puti kamay na pinasaag diri oh. Sarge, okay ra ka diha? Pag-ipos mo, kay murag nakasunod sila. Sarge, kailangan yun magdali ta kay basig naanar turun sila. Sarge, kailangan ta makaikyas kay naata sa ilang area. Tara sila!
Sarge, safety ka ta dire. Sarge, hadlock na kay ko dire. Move, move, move! Sarge! Sarge! Tabang! Sarge! Sarge! Saan ka ta? Dili pwede ang ka ta! Sibag na! Sarge! Tabang!